Ang ubang mga millennials karon na mahiligon sa mga kinurian nga kantaman na o kini pagkaon baka. Maong mas visit yod ning usa ka lugar dinhi sa syudad tungod sa ilang studio nga Korean feels gayud ang dalit. Ang ilang mga gimmick nga patok sa mga batanon ato kining adtuon. Pinaagi ni ining report ni Cecil Kibod Castro. Restaurant na, may photo studio pa. Kini ang anaa sa usa ka Korean studio sa may Santiago Street dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang lawak gitunga alang sa mga mahilig sa kinurian. Ang pikas bahin niini kan-anan, samtang ang pikas may gamay nga photo studio. Pwedeng mag-groovy, pwede usab magpa-whole body picture. Sa bayad nga 100 pesos, mamahimo ng mag-picture-picture uban ang himong higala. May mga butang usab nga kapilian aron mas colorful ang inyong picture taking. Sama ni ining mga headdress, Korean costume, mga mabulukong props, o mga headband. Colorful siya. Niya, daghan og kanang picture-picturean. Samtang dalit usab nila ang lamian ng mga Korean food. Lami siya. Okay kayo. Nahimo ang maong konsepto aron may kaistambayan ang mga bisita samtang naghuwat usab sa ilang order. Ang husband sa one sister, which is Korean, siya naka-suggest din i-ari ang concept na studio. Uban ni Lian Sinkulan ug Godfrey Rillian, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.